Wala ka? Pagbira naman sa kahoy. Ano naman sakit lagi nga ito ko na sugat. Nasama na nato. Barag-kurog makabarag pa ba ka? At sa pagkahilak da dyan, kaya marag grade 1. Sakit lagi gaso. Barag-kurog. Makabarag pa di na. Manawag ko ambulansya? Manawag ko ambulansya? Na? Pagtarong ba? Kulbaan laman ta ka ba? Ingan na po na dyan. Ano kaya? Hindi mo pagbira. Dadon sa. Dato ko kay Baw. Dato, nagatang. O kay Baw, dato ba rin ka dyan? Dato gamay. Ito. Ha? Ha? Lakaw ko nagtarong. Lakaw ko nagtarong. Makalakaw pa ba? Natang naman nabasag. Dato. Lakaw ko nagtarong. Gaganot. Nga nagyang ano ito. Diyan tayo mag-aral sa kita ka dyan. Karon. Nabasag ako naman na. Ha? Alahas, magkanatir. Mura magnay pinaakan. Nagbato lagi na. Sakit ka duplur. Hala. Hala ka. Adyo nakahilak. Muli na laman ta. Basigi pa ka naghasdang. Nagbato lagi to ha. Nagbato ha pagbiran ni motor. Ito ha. Makalakaw ka di. Tingting. Halakaw sa alakaw dito. Dito sa street. Sige, adyo kuno kakiyang. Makalakaw ka, makadakagawi di. Makadagawi di. Makada? Ha? Makadakagawi di. Natatagad. Paway sa. Tatad sa. Buntang ikuan lah. Sa kahit ng butang. Kami kamunggay. Nari kamunggay. Gamit juday kamunggay. Asa kita ka des. Asa tes? Tingin ako para kita ka. Ano mo ni. Naadyo ni kaday kamunggay. Badi. Wa mo ko kita. Nagujud ako sa kahoy. Dito ka. Unus ko ni sa. Kani ba na badi sa kita ni kadyo murdugan. Lungo ka sige pa. Kusi-kusi ag taman. Pwede ate ro. Dugdugan sa natag bato. No, dagan ang buktiin. Di ba ka na. Ang karimang kamunggay dagdag kag bato. Sakit lagi. Na sa bukog. Karon wa na. Yapon ha. Nabunog man na butang ra nag-ice. Ha, itanod ko no. Sakit kadyo. Hindi na ko kakasal. Yun nga. Magpanti dang nilabaw. Rapat jud ka malaki ng panti. Ano kita kadyo? Di na nimo makaya pag lingkod na raman na ako na lang may magkuan. Ha? Lay mo pagdudugdug ka mo na mag-iingkib. Basig pa ako naghastir. Guys, ako na rin may magtiwas og pangahoy guys. Si Tiri kay na disgrasya man. Mama na tudyo pag biranas kahoy dam day bato. Kilid man naligdan magbato. Ay pangsud na sa kubag ako rin maggudyo dito. Kuda dari. Pa mata mananghid. Kasi nana na yung kanto. Hindi na matabang. Tabang man garan tumuyak ko. Ya, kare rato. Tigbasan ka na ha. Yung panitan ka ni Anay, maak. Kining kahuda mo ni nakaangin. Ngit-ngit mo. Kuan lagi na nabunog. Yan na, kuanan man, nadugdukan man. Ano may magunisog mo, kaya ng gaay. Lagi na maaksang pinut. So, di sako. Kaya alas 12 na daw. Gamay mo pa rin sa katakubag. Malain sa kubag may gihatag ni nanay. Panood, hagi mo ka na rin gagmay. Ang gagmay mo.
gamata pa rin sa kumaga. Nagkakit sila na rin over, be. Kanaray mo gagmay. Uwang pa ba ni? Ano tayo kay? Magaling mo ni. Betul, berapa na po umigas. Uy, agaray, agaray! Ano na dadaki rin humigas? Ibunong ka na. Makalakaw makaka? Kitagi. Kaadyo? Ngat-ngat. Sige na, kahit ng tabaw na. Ay, san? Sige, kita ka sa pagkain nga na. Hindi, kaya bagat magbato. Munhila ko. Sa Sige gamay man. ra. Sa gamay ra ba, bagat at agbato. Mangrahan na po tatir, kaya rong antay ko an. Dahil noon. Ito natin balikan. Balikan, mapos mga kawatag kahoy. Mangraha bito ta sa una. Kawat, mapos mga magnanakaw, ay batasan. Kanimdam ka? Wala tayo na, kuha kay hakot na slain. Kuanggol. Makalakaw ka di. Pagtarang ba? Magkako lagi. Sakit lagi ni gana. Tunog. Pero madara, kadal sila manglawas. Ta. Gamay pamaning ka husa. Uli na mi guys kay among butang ag ice ag kuan kana bunag to. Suri dang. Manato jo wag ko kakitag diri bato na sangit. Wala to jo kay among gibirag kahoy ako ni kasa. Ha. Nadugo. Pagdira man aron makadugo noon di mapadjak. Mura mag napadjak sa kamunggay na. Munggay. Wa napadjak sila. Napadjak guys. Susasa tanawa. Muli na mi guys. Kakaw karang inita. Dili mas adi ka pagbasa. Basta tiplo ni basak nagkaraw. Kamot ba kay gunahan magunang humay og sa juta pa na gunahan. Sa kay lapok man zaman ng mga karaw-karawon karong mga ibot ag mga sagbot nga nanubo kay mo to yung ilag sa nutrients sa humay. Ibong humay di ka bunga basta di nimo ibtuntong mga sagbot. Jaw kuan og gahi mo nang gitawag og ganlutan. Kay di man magsilbi kay apas man to si mong humay mo manhintoy managka jagi mo humay di ka bunga. Manang magtanom kay mo hadya nga aligrahon. Di man nandiyan nimo kay ug imuha nga pasagdan ga hagu-hagu ra gali kag tanom-tanom na di gihapon ka kaani. Hala guys, basig ingkantod tong hilabot titira dito kay. Imposible magudugarang sakita kaadyo nga higo ra mang naligid. Dili mo pud iugar na ka kadyo bato. Mura magibuno kay na guba man jud tiil ni tiri. Amo na, mura bag na bunog jud taman. Naligid ra man to igo ra mang naligid basig sumangil ra kag sakit kadyo. Sakit lagi mo ilag para kung di sakit. Na. Igo ra man to naligid nga na anjarang mo buar og distansya. Buong. Mura man kagibengan, gibuno siguro ka dudang basig dito ipakuha tong kahoy nga ko. Oh, manggibira. Pugos man nimo no. Ha? Na mura. Madyo nung kaya na kay kauban. Was panda mo kujog na mastiri kay duhaman minja. Tuwas ang ati mo ni ka, ati Flordelisa kay. May kaubas ati Flordelisa, basak to. Tanawan ninyo. To gaganlut lagi kay ug di nimo ganlutan ura kamutan. Di manambek kay ilugan sa sagbot. Muli na magmiron kay maniud to. Sa una gani galas 11:30 pag gani mi muuli ka na magtrabaho mi. 11:30. Karon di naman makaya lahin mag-init ron kay mura na magsubahon di taman mura na makakapatsin di man para sa una nga lahi jud sa una guys sa gagmay pa mi kay madadapa di batir muli ra man gani imig mukaon usahay jud guys magbaon ra mi magbaon mi magdamig luto unsa magsugba ra mi didto magdamig buwad isugba ra namo inigting paniudto na nga na or maisi nga na tanang mga lagot mo amo man lang naagiag pananom di na may ulis ba kay among bayway tawo kay ra magpudes umahan mo lang mamingaw pug ko ugwa ko ilaing buhaton ba kay nagdako bitaw mig deres kabukiran jid mo nang mamingaw ko bisan pag dugay mi nagpud sa syudad kay mister mga 10 years pud ka dito mi syudad mag-uod din mig di mi makauli na nang di mi makabakasyon kay mura mag-uod din mi di ka kitag basak di kasi mutog haling kini bitong haling naghaling sa hapon di ba dang lami ka jarang humuta katong nauli kog Manila mga isa ka tuig feeling na sa nako kadikada dito kay garabi ka jud kami nga pag uli na naghaling ka jud ko ara ka jud humuta sa haling kana bitong maghaling kag mga sinilhig sus arang humuta mo na gigan grabe lahi ra jud kas bukid kay lajo jud sa kasakit
Ja ka nanay, panington pag ka kay ag mga trabaho dari. Muto majugi mo singat kay di ka mo trabaho dari majud pag kay kanon labi na ugwad kay ing mga negosyo nga na. Imuhang pangita dari og kanang najas kajutaan. Di jud magsilbing patapo-tapo ka kay buntas man ka. Kung na kay basak imo jud nga tamnan, na amang basak. Gamay ra gani na tamnan guys kay apikis tubig wa may irigasyon dari nagsalig rami sa sapa og sa uwan. Hindi ko nagsapa matubigan maura pa ipa anod-ano dito sa mga basa kay naamay mga dapit may tawag na adto ra pod butangan ba nagsananay sandajong na dai pa anod ra pod sa sapa mo nang guyawan luoy pagkaadyo mi agdari kani basak man pod nigi tubuan na gay nagkabugangan na tubuan na nagbugang kay wa matrabaho kay kini laging apiki kadus tubig da sa gunsong ba grabing inita madyo gani daris buhol ras mga June July grabe nagwan-uwan karon wa na pod mo uwan 1 week na pod way uwan pero grabing kasagaghangin habagat naman pod kay ilahi maning habagat kay di man kauwan social ra pa kaadyo ko guys nangahoy guys kay naka-Hermes ta nga necklace. Hi te, thank you dani te. Ang isuot-suot kay ra mapuslan kay moingon ko ganza na isuot og mulakaw kog na koy mga atinan daw wa koy atinan di masuot na. Isuot santang buhi pa gid abot sa panahog mamatay ni nun ta wa hinon masuot magan isuot-suot bahala gasa. Ada okay na kadang. Di na ba sakit kaadyo? Sakit nang daitlan. Daitlan samot. Daitlan bito na ingana. Di uy, daitlan na ingana kay arong agdugo nga na stack up, mang dugo dito nga nabantok ingana mo. Dagay-day na. Te! To na te. Gusto na kay alas 10 na kape, init na kadyo. Boying wala ba nagjakit? Luoy lamang pud to ah. Di kay si man ng hektarya guys, isang hektarya bal, isa may mag-hektarya. Tanawan ninyo luoy lamang pud na. Gusto na na. Bang ali ka na lagi glapok. Barang tatay buang lapok. Tana! Tawag sa pandatir kay nagsinamok. Panda! Panda dito kasi namok hinuon pud nibis kay nagdali kay tamak-tamakan hinuon pud si Ate Pitig tarong sa mga tagod. Ija Pitig hiwi kay tamak-tamakan. Lain na nga pagkatanim makahiwi. Hiwi-hiwi kay lahi magtanam ako kay nagtanom dana. Is dali ra man. Panda! Adto na tawag pa ulian na kay mutawag na mo tabok na pud sa pa. Wasak ma na matay din ang mga tanom. Laging dura to gibang anay karos inkantod. Kaya og normal ra tong manaligi di jud tumusakit. Iga may raman tug batuha di man to garna ka ah. Ja, arag bubu aragog naligdan nga aragog ka na ba? Kita man mo ganina. Napadyak mo yung gidrit sa ko. Ba sige bang an siguro inkantod. Mura makagi-ihaw arang kulbaan man habi kung matay na kadto kani puti na magimong ilong. Sakit talaga kadto. Mao gani na kulbaan gani ko. Abi magkugma danas sakit talaga kadto ang gibueng. Abi gani kong madaan gani ka sa ospital mo ni kung mukuha na kong ambulansya. Seryoso ba ako dito kay nam ko number daris ambulansya daris alis ya. Na rescue ba? Abi ko magpa-rescue na. Warbay na, lajo ra ba dito sa karsada. Mga hapit bid mo 1 ka kilometro kay lajo magrejutang tatay. Kulang tatay bag umahan ni tatay jutang tatay lajo sambay. Among bay kay nam sa karsada ra. Na ba dito pamigi ka dito sa kabukiran dito lajo pa dyan guys. Dito pa dyan kinatumjan. Mao nang delikado madisgrasya. Mabito na magtanaw-tanaw putas kalibunan kaya ni ha sumapaakan kagaza ang isa. Mamatay ka dito sa daan, yung makatabang nimo kay may mga tao dari. Sa una sa tatay sa aptik pa. Katong isang mga kabatch kay ang mga kabatch ni tatay dari nga mga mag-uuma jud bibog ang mga angka bukiran sa una kay magidungag daro dungag panano magkita-kita ba murag naitag-satag sa opisina karon waan na wa nag mga batan-en ron ang mga batan-en ron kay suwa na di na sila ganahan mag-uma kay mahadlok na sila sa init mao nang mamalit na laman ag Pilipinas mo angkat na raman dito sa laing nasud lain na kaadto paminawon kay ag Pilipinas unta kanang ideal just for farming kay agat ng weather dari init ug uwan mao dyan nagikinahanglan sa mga tanom pero mga tao kay tapuan man mao nang bisag dako tagkajutaan dari dako tagkayamanan unta sa kalikasan wag ya po hinungdan kay magsaligi hapon tas mga suporta sa laing nasud nga mga bugas mga utanon mga unsa pa na mga prutas sa bagay na pay prutas dari jag di baboy pero kanang mga humay mga rice nga na mga mais nga na sus kinabuhian na dari sa Pilipinas tanate ta kay alson sila nansa na nagaba yun sa man nimo Haman li para pakuan. basig na wad an naglock Nagbang makarit. niigpot basta guys ang adun sa tripod nabuing na mo pag ni pagpalit Gusto ako nagla. Kung may magapon na nagamit. may tagkabaw mga man tan sa tagkabaw jo may tagkabaw mo naman dari kabaw kasagaran kay kuan naman Ra ba ni? traktor na Hala. tata na muli na mi guys magkita ra dito sa bahay guys gilok do ra man hanggang kahoy Ngari. nagsipandam ra nagkabaw Yung madapon.
Buang na. Ato sing agi ba? Nabuang na sa pandang ragkabaw na. Dalipan. Okay, iitsa na mo dari da. Ya, iitsa na among iitsa dari. Iitsa. Tawag ka sa ba? Karela po ka kadupan, dalipan. Okay rati, panda. Lakaw garipan. Gamay ra ning kahoy guys kay wa miniti wasog pangahoy kay stiri nagkiang na. Dali da. Dali da. Dada, magpakugas man ng tiri. Di, balitir, balitir. Nga na, bata likod nga na, nga na, tatang balihin, barang mo sunod, dali. Dali pan. Balihin, ilaran. Lako pa. Lako ti. Na, lagi signita ni mo. Haraman, signita, dali ya. Signita. Dali. Dali, kagasa, dali ka pa ato, nimbutan ng ira. Ano, matunang. Kala. Haraman. Nilangoy. Erla po ka manggod, halatir malumus na. Alakatira ka. Hara. Igura man pong wa man tiri. Balik na. Balik. Langoy. Naglangoy. Parang mahinlog ka na. Kana da hinlog lagi ilad. Kay ngano ko panon sa kaligo. Hawa kay bagi ko. Tana ni una na. Tanas panda guys ka. Balik. Hinlo na. Karang sa pandadang. Tana hinlo na. Habi kay mo sunod bagi ko. Matagang na. Mataga ko ga ako'y nagalukduk. Naog sa dito. Manas magman nga mga hagbong ta. Kuhaan kayo sa paglapok te. Ang pag-aam itong lapok ganina. Mato na punas kabaskan. Asa na pagka? Uli na ta. Guys, at gamay yan. Abot mo na guys, hangat. Hara kayo uy. Nay, say tambo dari stili-tiri, nay. Nay, samad. Nakuha, nay. Naligdag bato na, yag baji-baji. Nasa may kuha na, ama magidaitlan, ama magihutang ang kamunggay. Kanang kuan. Kamunggay. May kasudes na. Samad. Kaju. Aman. Na, tanawa, nay. Nanay, maragi pa ako gas, nay. Kani? Naligdag mo to, baji-baji. Baji-baji na. Balik ko. Baji-baji ka. Lagi katawan man yung nanay. Baji-baji na rin. Baji-baji na rin. Baji-baji na. Baji-baji na. Nagkasbata ka. Jaraway mabatasan, naghilak na ganyan ng tao, injurang katawan. Kaya naman baji-baji na rin. Baji-baji na. Baji-baji na rin. Jarawati salbahi. Hindi na baji-baji. Baji-baji na lang. Baji-baji na. Ano may tambaw na nanay, sakit mo kuruk ajo. Huwag nag-ilo-ira ka tir. Napian na. Kasi nag-ilo-ira ka. Mana na? Basta tingnan mo ka nini, bobo. Bobo na. Bobo pud. Bobo na. Tara na ba pagkagani? Tara sa doktor kasi kamera. Dapat gigudod na magkahoy maku. Para maku ang kahoy. Diya kay Longko kita, nga daday batu di ay gisandig des batu. Sa wa pa pud naligid ang batu, siya pa naligid. Grabe pud nang ligira. Muro lagi grade 1. Hindi ka kudadun. Mga sa ko ganas ko mong maglaoy ka. Mani ko maglaoy. Laoy mo na ko sa imong kakami. Kasi kita garden ay grabe ka po. Garden. Laoy sa ta. Wala pa inasri pa, dapat ibang hatog itong tusok ra. Ay, gatudan. Karmewahan. Puro karne. Ha, Bye ka. ay, hangat ko day. Dati Kasi na ng plato, buhay tubig. Ako wala ko bugtag abaw na kay wa ko magkasakit na nagpuna ako na eh. Nagpuna ko dang si Panda sige po lang dagas kabasakan. Ay ako ka. Ay sa nila, go may ice na. Apa dyan ka na? Ay na, kanang na ay sabay ko na ng atado. Ha? Kaung kay hapon. Sakop lang. Sakop lang ito kos di i-floor. Wala ka. Painser dang ka sa kaya jawat maka. Mami super na dinakaani. May tubig. Bye. Bye. Ingat. Happy trip. Ato na ko, day. Na, ito na ko, day.
Pasan sinilas ka. Minum sa akong vitamins. Ano na kado? Pagkakong kang kay dapiin. Naman ko na kado. Ang vitamins na rin gawa man. Naman ko na kado. Ito ko yung tete. Mas tatay, Nay. Ako matyapos po. Ug matapilok. Dali bag matapilok? Uncle, kinatawag niya. Ha? Uncle. Masa ko ka mursiko. Grabe ang mursiko. Ano ba na? Kapta, huwag ka mursiko. Grabe pandang kiata na yan. Mabagilabog sa sapada. Katilaw. Na, binta ha. Kaya huwag pa ito gitambog ni Tere. Grabe lapok ka kaadyo. Swimming, mabos. Tanong ni ate. Oh. Mag-igas ako. Grabe sinata na ho eh. Aray ko. Guys, mag-edit ako sa vlog. See you later na pod. Kaya pahuwes ako kung gamay. Kaya grabe minita.